Kamu bitaw gikapoy dito sa inyo ah. Nagtambak na lang ni tanan ang ato mga labunon diri ng mga brief kanay mga igit-igit oh. Kaya nga sige man mo pickleball imbes nga maglaba. Just dugay kay mga human, sige inuma. Bagutpot. Bagut-but. Tubag balin ka. Nga naman sa kadaan ni. BP. Ay karon ko ni mga tao diri oh. Aw dia. Ning kuan-kuan dia. Ay kapag kuan-kuan na. Yan na bugadaan ni tapos gamito na pud mo akong lawas, kabalo kag kapoy kanya akong lawas sige dula niya. Ay na ko tournament ra pa. Uy, nahilas ba nimo? Gamit lawas, man ka gwapa. At least na kwarta. Pila may mo kinanglan. Ako Kung wala na diyang laba ha. Ginuo ko gamito na pud mo akong lawas. arte. Artista, piling artista, show tapos para mangwarta para ipang sahod ani mga trabahante din niya. Mga labonon nga bawo na kay nga Ginoo. Mga bahog. Tik-tik magpahid na tulos. Isang mga ato may tanan nga mga nilaban. Kinsa lugar dito kita Pawel? Imo ang bitaw na, Kani kita bitaw. Imo ang bitaw na jersey, ha? Aw ako dito tanan dia. Imo ang tanan. Aw ako nila laba. Pa may magayt ka. Hawa dia. Hawa. Uya mag-date mo. Patimpla ko kape, gagamay anay mong kape. Ginoo ko sa man kape oy. Maka-high blood ko na imong kape, tanawong kape. Wata sa hotel dong. Iyaan na lang daw. Alis din na yung kape, kananda ko nga kung buting tubig. Wala lagi. Hawa diri. Samok-samok ka lang sa pagkakwarta ni mo sip-sip kay gamay ng kape.